Hi, mga listeners and everybody one. Ladies and guys, welcome back again sa atong channel. Ako diay si Bay Gamay og karon atong basahon ang last update ni Ann para sa confession nga library. Pero sa dili pa nako basahon, sa mga wala pa nakasubscribe, palihog kog subscribe sa atong channel og palihog na lang pug kog tuklok sa notification bell aron updated mo kanunay. Og karon, ladies and guys, mga listeners, ani ana ang last update ni Ann para sa confession nga library. Annyeong, it's me again, Ann. I don't want to give an update, but since everyone asked me to do an update and everyone is worried about me, so here it is. Month of August, my update was posted at Baigamay's page. That time, Kurt and I were okay. May pa-effort-effort pa siya. But then before my birthday, I don't know kung unsay nasod sa akong utok nga akong gi-open ang account ni Kurt. Yes, I know his account because katong time nga nagkabalik mi communicate, iyang gihatag sa akoa. And ni-refuse ko, but then iyaha jud nga gi-chat, so I do screenshot, then pretending him na di lagi ko mo open ana, bahala ka. I can't remember the exact date, but still wala pa sadtoy birthday nako. Gabi ito nga time, I was bored. So I decided nga mang-delete kog pictures sa akong gallery kay daghan na kayo ang pictures. Pag-abot nako sa screenshot nga album, I saw his chat about his email and password. Dali kay nako na open and pag-open nako, na surprise ko. Because first, naka-off active status siya. Second, ga-chat chat siya sa iyahang uyab. Yes, naa siya uyab. And maoy nakapahugno nako. As in, wala ko sabot sa akong gibati. Basta, I saw their chat and my body suddenly weakened as if I was frozen because I could not move. Mura ko gibubuan og usa ka baril nga bugnaw nga tubig. After I read their conversation, I logged out his Facebook right away and chatted him na. Ako siyang giingnan, "I thought ako lang. I thought you're waiting for me. I thought you're in duty. Unta wala na lang ko nimo paasaha. Unta una pa lang nga ni-communicate ka nako, nisulti na ka sa tinuod. Para di ko moasa. Para asa da ito imong pa-deliver deliver og surprise surprise pa. Unta wala na lang ka ni hatag og motibo. Pero ang nakasakit lang is the trust that I build in one year na sayang and di na mabalik. Why? Kurt, why? Nisulti na lang unta ka sa tinuod. Kanus-a pa man ko nimo balak sultian? Kung wala ko ni open sa imong account, mura kog buang naghulat sa wala. Pero okay ra, gipasaylo na tika, Kurt, and be happy and God bless. No hard feelings. Thank you sa tanan." As I write this, I can't stop my tears from flowing. Nag-reply siya and gi-explain niya ang tanan through video call. I just listen and let him explain everything he wants. After, he is crying, begging me to come back him kay bulaga niya iyang uyab. I just simply replied him. Siyang giingnan, "Buguan nimo eh. Nganong nakagraduate man taon ka nga bugo man ka? Naa man ka kay plan ako. Nganong nanguwag man ka diha? Gihuwat man ka ako nimo. Nganong nabuhat na nimo? I'm sorry, Kurt, pero dinhi ra jud ta kutob. This will be the end of our love story. God bless to the both of you. Ang reply na lang ni Kurt kay Ann. Then mao na nay last convo namo. And last 24 of September, na-shock na lang ko because I received an invitation card from them. I don't know kung gisend ba sad tug tuyo or na wrong send lang. Nagkurugog lantaw sa card. Daghan kog pangutana nga bisan isa wala natubag. Kaya nganong kadali ba sa kasal? I am not the bride, pero di pa ko ready. Di pa ko ready nga kaslon siya sa lain. Nganong kadali ba? Ngano? It really hurts. Yes, of course. It is not easy to let him go. But I need to. Kasi may masasaktan. And it is better nga ako yung masaktan kaysa may masaktan akong iba. Pupunta ka? Oo. Siyempre sana. Kasi wedding yan sa taong minahal ko ng sobra. Sa akin siya nangako ng kasal, pero sa iba siya ikakasal. And I want to witness their wedding. October 23, ilahang wedding. Nakaadto ka? Wala, kay di mo sugot akong mama, so I witnessed their wedding through video call. Kurt is standing in front of the church, giayo-ayo ang suot siyang mama. He's wearing his black tuxedo. Gwapo kay siya bisan sa video call ra nako siya nakita. He asked his ate, "Te, unsa na? Video or picture?" Sabay niya nga gapusing-pusing. Mingon ang ate ni Kurt nga di oy, gwapo mo daw. Nangutana si Kurt kung kinsa. Mitubag iyang ate nga secret. Ug mingon ko sa ate ni Kurt nga, "Te, pakisabi congratulations." Ingna siya nga pasmayla para mosamot siya kagwapo siyang gisuot. Dahil nagsugod na og tulo akong luha. Mingon ni ate niya, "Mag-smile ka daw." Nangutana si Kurt kung kinsa gud na. Gikuha niya ang phone. Og nakaingon siya og, "Nganong naa ako?" Ug ako siyang giingnan, nya, "Psst, smile kuno diha." Gipugan ako kong luha nga di mo tulo. Bati pa kag nawong, di pa ka mo smile og samot. Sabay yaga-yaga og katawa nako. Then, ako siyang giingnan nga, "Congratulations, Kurt. I am happy for you." Giyan nako ang call kay nitulo na jud akong luha. Taod-taod ni tawag na ang iyahang ate. And the wedding started. Playing Beautiful in White. The church door slowly opened. I watched the bride walking towards Kurt, and I wish it was me. Until the wedding is done, naglantaw ra gyapon ko. Sakit diay maglantaw sa tawo nga imong gilove ug taman ug nagpromise nga ikaw iyang pakaslan, pero sa lain niya gitupad iyang promise nga kasal. Ako yung nauna, pero siya yung wakas. To Kurt and to his wife, congratulations. PS diay, sorry if naunsa na nang akong language nga gigamit, wala na ako kasabot sad sa akong gibati god. Diri nang kutob og daghang salamat sa tanan. Ladies and boys, mga listeners, mao kana ang last update ni Anne para sa Confession nga Library.